Gamingaw mas Abay Hilbert. Among kabuntagon. Sorry to dere. Mamalhin na og kanding. La. Karabaw man na. Karabaw maning di dere. Banimig pamalhin. Init na. Dara kay view dere. Asa man ning kabayo man atong nadala di bang kanding. Balik kanding. Malin din kabayo. Dari gibutang. Hoy. Wah, latay. Saga na ta cellphone. Pamigas ka muntagon ay. Lumit. Sayang kang balayo ka. Dili mas mamalalig kanding guys. Isa. No, ilaw sa. Na. Hey. Okay. Nice view. Bukid. Isang balay na eh. Okay guys, ubanta dari mamalhin kanding. Itulog day. Kano sa pamalay. No? Muna guys, pohon, pamalay ba? Maglechon ta kanding. Dere dalakit. Nadia ng mga mananap. Magbalag ta dis langob. Ngit ya pod. Patulos. Dari tatas ondo ning balik kanding guys. So mo na ni. Kabatuan unsa ni? Kasagbutan. Iyang kasa guys, gasunod. Yan ang kasag. Hindi halas dire. Ang uban wa pa man ari. Pero to. Mga pagsulay. Ano to? Oh, buang ni ra hiyok kan. Dari gepler. Lah. Yeah. Ikaw na. Linata kay human na magpamalhin. Muni trabaho kuan. Bukid. Muna bukid guys. Uy! Okay. Tugawa. Tira. Muna mga kanding. Tira. Di ora guys, kanding. Tesa. Ale. Ikaw tag kanding. Sugang iyaga. Come to mama. Ako kita yung nagkita sa. Kahit lawan. Ano pa na? Dua pa daw kuro kasi mana talo. Na. Oh. Buto ko dito. Puro buto na. Puro buto na. See you next vlog. Naglumlum. Dire? Oh. Gidap. Yan na dire. Dire? Ano daw dire? Ang itlog. Adi ora lan. Asa? Namatay po yung isang piso daw ay. Sorry. Namatay na yung isang piso guna. Ngit-ngit.
Nga ra pagdalag piso. Ampingan murag siya, ampingan pero binawangan ra gyapon ka. Hala. Ala. Ito na lang dados balay di na laman nato tulaan kay namiso naman tanan. Unsa puning manok ka nasa layo ga itlog. Yan na masilingan. Tinola guys. Tinula. Mayag lang sino ka. Ano mo dala pre? Piso ni pre. Gayo na kog amping. Gayo na kog amping siya pero gibiyaan ra manggihapon ko. Ay sayang.